pasar baka nin taon Lord Jesus pasayloa. Oh, Diyos me yun, naka 1,000 na. Ayaw na talaga yung mamansin guys. Ang among chef, tanawa. Charan! Ang iyang timer. First trial pa man. First trial pa ni guys. First trial pa ni. Niya ang chef kay bagong hire ba ya ang chef. Parang chef. Bug recruit. Lami gol. Lami lagi gol. And now, here Yeah. we go. Ano yan? Kastingan o. Pastilang gibungkag daw ni si boy. Nah, Kag ni Asiboy. Di naman. mahurot baga nagkaon. Di baga aday pa Baga kay. gid siya kayo. Bay, perting baga abay. Kaabay. Sulit kayo bay. Charan! Asa ra ba to itong french fries do? Wala na do? Wala na na. Pino. Dayon. Asa deg mutard ibutang Tony. Oh, asa deg ibutang nimo? Diri. Ah, din. dira sa top na. Ah, ah. Ay dili dito sa kuan. Nya na lang kuan. Pwede po butangan sa kuan dito. Sa no? baba no? Sa baba. Sige. Sunod. Ay di ko mo ang kun ana oy. Katong na mutard ako asa both side. Okay. Ay, yay, nalimot ko mayonnaise pa man dapat. Dapat na yung mayonnaise mo ganito diri. Oh, sige tanggal sa. Kadto Bag kon. naron tanan. Kadto kon Tony oy. Kana Alay mo na. chilyo ba Ay, knife? katong lahi na lang. Lahi na bud, lahi na bud. Bahala, wala na lang na Oh, ikuan. si. Kaisi na. First Diba? bite sing. First First bite. bite sing imo sing. Pero kanang iyang kuan, ma-save pa na siya. Ang, Kani ang sauce. ay, oh. Okay, wala Ibutang na sa tang kani ikuan. lagi ngani. Ni na lang. Shh. Squeeze. Okay. Wait kuan. Ay, pwede. Ana, oh. Ay na ready ay oh. Sige mayonnaise. Grabe. Pinipikit na. Okay, pikit na. Okay. Mayonnaise dapat ni diri. Para Ilan. Sulit kayo. Sulita Sulit na mo ay. kayo ni Dali. kay beef ba din abi na kung pork beef na nga uno. na. Pampaniod to ba? Complete na na tomato na ito. Sunod. Tama ni paniud to. Tama na do no. Ang problema mo sa lasa no. Sige lang ha, sunod na presentation na guys kay Bilabi. Lan mo tag. Ginaw sa ikauna si. Ako daw una bi. First bite. First bite. At least pa-after no. Churang kalami. Nailasa gid kan sauce. Kaya na nasunog nag-iyang pati. Ginoo color Jesus ang pati nasunog. Lara na timer. Alam ni ang niya yun sa tanan. Lamay sa tanan. Grabe kamal oy. Normal kayo guys. Murag just to. Ay, na, nag-close ng battery.